Siyam ka mga Oponganon nga gikan sa mga nasod nga may kaso sa bagong strain sa COVID-19 gi-isolate karon sa usa ka medical facility. Siluan meron din sa report. Kasamtangan karong gipahimutang dinhi sa isolation facility sa Barangay Gunob ang siyam ka mga returning overseas Filipinos nga taga Lapu-Lapu City. Negatibo sa swab test ang pito, dihang miabot sila agi sa Mactan Cebu International Airport niadtong Disyembre 30. Apan subay sa instruction sa DOH, subli silang gipaubos sa swab test karong adlaw aron pagkonfirmar kung wa ba gyud sila matakti sa COVID. Og negative lang gihapon sila on the second swab, pwede na natong ibutang sa home, pero with strict implementation gihapon nga ang atong protocol. Samtang ang duha nga nangabot niadtong Disyembre 31 og nagnegatibo usab sa swab test, subling ipaubos sa swab test ug mga adlaw. Matud ni Grace Mary Karungay, epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga wala hinoy mga Oponganon nga luwan sa flight gikan sa Estados Unidos nga miabot sa airport niadtong Enero 1. Enero 1, gilakip na ang Estados Unidos sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease sa 21 ka mga nasod nga may gipatumang travel restrictions nunod sa mga kaso sa ikaduhang strain sa COVID-19 sa naasoy mga dapit. Sagad kanila, gikan sa nasod sa Spain, agi sa Dubai ug Hong Kong sa wala pa mitugpa sa Mactan Cebu International Airport. Ang ato manggong gitan-aw is katong og pananglitan ma-overwhelmed me og pananglitan daghan ang mga butay, asa nato ibutang. So among gisiguro nga on the 5th day among iswab niya og negative lang sila, pwede na natong ibutang sila sa upon assessment kung tan-aw nato naan diha ang wala na sila rang usa sa ilang room, sira ang naasad sila own CR, ato silang ibutang dito. Gahapon, usa lang ang natalang nagpositibo sa COVID-19 sa dakben sa Lapu-Lapu. Hinon giklaro sa City Health nga dili pa kini ang resulta sa mga napaubos sa swab test human sa Misa de Gallo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.